buntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw, Hunyo 24, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang gugma, makaalim ug daghan nga mga samad. Ug ang atong teksto makita sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 7 nga nag-ingon, mga hinigugma, maghigugmaanay kita ang usa ug usa. Kay ang gugma iya sa Dios, ug ang tanan nga nahigugma gipanganak sa Dios ug nag-ila sa Dios. Gikan sa Kristohanong baruganan, ang gugma gahom. Ang pangisip ug espirituhanong kusog nahiapil niini nga prinsipyo. Ang putli nga gugma adunay pinasahi nga pagkamabungahon sa paghimo ug maayo, ug walay mahimo gawas sa maayo. Magapahilayo kini sa panagsumpaki ug kabalaka ug magadala sa labing matuod nga kalipay. Ang kabtangan malagmit maoy impluwensya ngadto sa dautan ug paguba. Ang kusog lig-on ngadto sa pagpasakit. Apan ang kamatuoran ug kamaayo mao ang mga kinaiya sa putli nga gugma. Ang tawo nga nagmalinawon uban ang Dios ug ang iyang isig ka tawo dili mahimong makaluluoy. Ang kasina dili magpuyo sa iyang kasing-kasing. Ang dautan nga pagtuo dili makakaplag og lawak didto. Ang kalagot dili motungha. Ang kasing-kasing nga nahiuyon sa Dios matuboy pa itaas sa mga kapungot ug mga pagsulay niini nga kinabuhi. Kanang gitanom ni Satanas sa kasing-kasing, kasina, pangabugho, dautan nga pagtuo, dinautan nga pagsulti, pagkadili mapailubon, dili makiangayon nga hunahuna, kahakog, pagkamananapaw, ug pagkawalay pulos, gikinahanglan nga ibuton. Kung kini nga daotang mga butang, tugutan nga magapabilin sa kalag, sila magapamunga nga maoy makapahugaw sa daghan. O pagkadaghan sa nagalima sa makahilo nga mga tanom, nga mipatay sa hamili nga bunga sa gugma, ug nagahugaw sa kalag. Bugtong gugma lang nga nagadagayday, gikan sa kasing-kasing ni Kristo, mao ang makatambal. Siya lang, kang kinsa kana nga gugma, nagadagayday, bisan sama sa duga, diha sa kahoy o sa dugo, diha sa lawas, ang makapasiguli sa nasamad nga kalag. Ang mga ahensya sa gugma adunay katingalahan nga gahom tungod kay sila balaan. Ang tubag nga malumo nga makapahumpay sa kapungot, ang gugma nga mapailubon ug mapuanguron, ang gugma nga nagatabon sa daghan uyamot nga mga sala, makakat-on kita sa leksyon. Uban ang unsa nga gahom sa pagpangayo nga magasahan ang atong mga kinabuhi. Daw unsaon pagkabag-o sa kinabuhi ug ang yuta mamahimong sa magayod ug landong sa langit. Magaampo kita mga kapaglaom, balaanon may gugmaon labi sa tanan ug walay katubtuban nga Dios, daligon ka sa walay katapusan tungod sa imong kamaayo kanamo. Daghang salamat nga sa karong takna sa kabuntagon imuha kami nga gihatagan sa maong mensahe nga nagareveal sa imong gugma o kaluoy. Daghang salamat nga ang kinaiya sama ni Kristo mahimong maamua ug daghang salamat sa pagpasaylo sa among daghan nga kasalanan. Daligon ka sa walay katapusan o Dios ug kinitanan among ginasalig ginalauman nga madawat sa ngalan ni Jesus. Amen.